everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kung desidido gud siya nga mamawi sa iyang nahimo nimo. Anong dili man nimo siya tagan og higayon? Ambot. Gusto ko siyang pasayloon sa hingpit. Pero, ilaw mo sa akong tukan. Kidumtan ako siya. Misael, nagkasabot ko sa imong gibati. Apan tawra sab siya og ulipon sa kasaypanan. Hatagi siya og laing chance. Glina, Naibaw ko nga nabutang ka sa alanganin sa paghukom niya. Nagduha-duha ka kay lawom ang dut sa inyong panagkikala. Unsa ka na mo ingon problema, ha? Nagkasulti kami ni Atty. Ambrosio Ambot. Ug may bagong kalambuan pahin sa krimen. Nagipasangil kang Misael. Unsa ka na buti mo pasabot, ha? Naay bagong update sa gihimong investigasyon ni adtong kamatayon ni Colonel Baluyot. Ug nakahipo sila og ligong mga ebidensya. Nga ako, ang rider nga namusil sa hinampak. Unsa? Naay ni traidor sa akong kaubanan. Amoy nagtago sa matuod nga mga CCTV footage. Kana mo'y akong ilhon. Ug si kinsa nila. Patay si Gaspal. Piliso. Bangag sa ilong. Tili ko makatugot nga mapriso, Madam Ching. Tili. Maayong balita, Misael. unsa ka na, Sir Mart? May resulta na sa investigasyon kung si kinsa gyud ang nipatay kang Colonel Baluyot nga una nang gipasangil diha kanimo. Sir Mart, Gipabuksan og balik sa iyang mga tagtungod ang maong kaso tungod sa mga bag-ong ebidensya nga gipresentar sa husgado. Og nakitaan kini og probable cause. nindot ka na nga kalambuan, Sir. O yan, Sir, kinsa man ang primary suspect? Mahingang haka kung masayod kaniini, Sir Mart, Misael. Ang kagaw nga Major Gaspar mao di ay ang tinuuray nga mamumuno ni Colonel Baluyot. sa Taod-taod gyud di ay kang gipasayaw niya sa iyang pahad, Misael. surprise. Hayop siya. Wa siya sa magkadautan. Gigamit kaniya aron katabunan ang iyang nahimo nga krimen sa maong opisyal. Wa ginamabot sa kung hanauna nga siya ang matuod nga kriminal ug dili ako. Maayong pagkatarbaho sa mga ebidensya. Maong ikaw mo'y nabilanggo sud yun sa duha ka tuig. Dili gid siya hitupngan sa iyang kadautan. Mas muhunat pagyud unya kana siya siyang kasalbahis. Kundi na unya siya aktibo sa katungdanan. Kay di man gyud kana siya magpabilanggo. Gusto ka gyud na ng imong pangagpas, Sir Mart. Labing siguro musandig siya sa sindikato nga mao'y iyang giportihian karon. Mas labing maayo, Sir Mart. Kaya ang akong panimahos, mo'y mangita unya niya. Misael, Ang akong panimahos, maugi unya'y mupatay niya. Tabangi ko, Madam Ching. Darling palangga. Galing palangga, Medyo Gaspar. Dili ko magpadako. Dako ka ng insulto sa kong ranggo. Ikaw kalaban na ang nagkawas ka na walat o
alas? Oo, Madam Ching. Nalutsan ko og warrant of arrest. Hala, patay si Gaspar. Ah, tabangi ko. Di na ko kayang dawaton nga mabilanggo ko. Oh, ikaw ka na dilitak kapasagdan pa. Promise, ako ka na tabang sa imo, ha? Ako ka na daghan kwarta. Ako retinsa sa ako daling palangga ba? Salamat, Madam Ching. Daling palangga. Salamat nyo kayo. Ikaw, unsa ka na mo plano kalon, ha? Niawol na ko. Kay siguro kong mapusas tungod kay liable ko sa criminal aspect. Ako ka na bahala tago sa imo, ha ba? Ako ka na dilipasagan sa ako daling palangga. Ipakuha tang ko din isa kung naimutangan karon. Darling palangga. Delikado ug masikop ko ug ila kong isalbits. Kirnel ba tong akong napatay? Ikaw ka na ayaw balaka. Ako mismo kuha sa imo da na himutangan ba? Sige, magpaabot ko nimo. Paminaw kay isulti ko nimo kung asa ko karon nahimutang. Paminaw. Gidaganan jud ay ni Major Gaspar ang asunto. Miawol siya. Hadlok nga mabilanggo ang kagaw. Kaluoy ni Misael. Siya ang napilanggo sa nga gihimo sa ubang tao. Ang major di ay mao ang kriminal. O siya mo inapasanginlan. Paninglan jud unya siya sa eskwadro. Musamot nga magdako ang kabangian unya nila ni Misael og Major Gaspar. Tungod ning maong kalambuan, Dad. Well, posible. Konektado og dakong sindikato ang Major. Tingali og... Ay, God. Tingali og mamiligro niya si Misael. Ikaw ka na safety ba? Basta na ka sa ako, Apodel. Salamat, Madam Ching. Darling palangga. Pagkatabagha ka. Wa ko panalipdi sa akong mga suod sa PNP. Naggawas yun akong gitagong ebidensya. Nga ako mo inipatay sa gikalagutan akong si Kirnel Baluyot. Tagte lang. Ikaw ka na baos lang unya sa ilaha ba? Ha? Aw, way sukod sa baws. Kanihitabualon ikaw. Pukos bas organisasyon. Ikaw ka na dilihangay hadlok. Kaniyaman si ako ba? O ang malka dalagon. Madam Ching, Kawas na ikaw kanao sa kadalagon. Ikaw ka na espesyal pag yun. Sa kasing-kasing sa Madam Ching. Niawol sa serbisyo ang kagaw nga Major Gaspar. Sir Mark, huwag ko magdahong nga sa sinugdanan pa lang di eh. Kaaway na nako ang kagaw nga Major. Misael, Maudi ay nga wa siya magpakabanat niya itong nabilanggo ko. Human ko pa sa ngilingan ni patay ni Colonel Baloyot. Kay iyang maniobra man di ay ang tanan. Aron pagtabon siya ang sa tinuod ka na. pagtiyon ko gid siya. Pangitaon ako siya. Aron hukpan sa kamatayon. Naa sa eskwadro ka ng maong katungod. Aron mao imuhimo sa ingon. Imo ang paghukom unya sa kagaw nga Major. May adlaw ragid unya alang niya. Di man traidor katuntawhan. Busa di yun nimo siya angay nga hatagan og bisan gamayng pabor. Magmahay gyud na siya kun nganong gibinlan pa kunyag gamayng kinabuhi. Kay ang gamayng kinabuhi ngayong gipili nako. Mao'y mutokmod niya sa gikaw taong ta niyang lubnganan para nako. Ikaw ka na pilmi sa ako, kililan. Ikaw na dili na pwede kumpiyansa sa gawa
Darling Palangga. Tabaghak ning kahimtanga. Ako na mahinuin na himong wanted sa balao din eh. Makalagot ning kinabuya. Ikaw ka na supervise sa mga dalagon, dinis sulod sa organisasyon. Ikaw ka na igo na lang mandal ba? Ha? Okay. Areglado, Madam Cheng. Darling Palangga. Ikaw ka wanted na balaod ba? Ikaw dili na polis. Pero, dinhis sa organisasyon, ibot tingog kamahanan. Kana na abawil ba? Kay kana ikaw na mandal sa mga sagop sa Malkadalagon. Dili di ko angay nga mag-goal. Ikaw ka na nabos sa mga dalagon. Ako kahatag sa imuha katungod ba? Daghang yung salamat, Darling Palangga na ko, Madam Cheng. Oh, kay kana ikaw espesyal man sa ako kasing-kasing ba? Mao ikaw ka na mapulahan. Ayun na pa. Iisang imong bukton. Ay, magkamot isa. O kayon ko ni ang imong ilog. Aw. Uy, sige, hagi, Man gusto ka manuntas kwarto. Alam, pakitoy-kitoy tadaling Palangga. Tana. Pakitoy-kitoy ta. Dali na Darling Palangga. Atong sugdan og sayo. Aron dako tagagi. Aw. Usara kini kataog, Lina. Sayo na kining kuhaon. O, Misael. Pangulbaan na nining higayon na ang dakong sindikato sa Markang Dragon. Glenna, do you hear me? Your location, please. Yes, Waisel. Nagsuway na mi karon sa Racasa Avenue. Proceeding to the target. Diretso lang. Inikabot sa intersection, liko sawa, to bypass sa traffic na highway. Copy. Gawas mo sa Mancao Boulevard, going to Albores Highway. Thank you, Waisel. Copy. Dali ra kini. Mubalik ra ko dayon. Mas kayo siyang mipaingon sa target. Mangandam kong daan sa akong kaugali. Ako ang eskwadro. Good job. Mission accomplished. Salamat, Waisel. Please, clear the area for possible exit point na mo sa esquadro. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.